Pwede! Asa mo ka? Dali ka. Kuyo pa. Asa lagi ka? Kadto tila pre. Abay tutong kay si Abay tutong birthday ron niya. Nidto ko silang balay. Five taon dito. Muang siyang kamanggahan nga iyalis namin sa bayan. Ay magsulo magsulo man na siya. Basta na agli sa hikay. Pati nauga na. Nya karon kay kita rin imbitado kay migog kay na nato. Wala niya, basta. Hikay ka ron? Sa mga di ay birthday ron niya. Dungan pa gid iyang selebrasyon kay iyang birthday. Dadungan siyang adlaw na tawhan. Mao ba? Tanto na to na dili ko hikaya na dugan. Doble ang selebrasyon. Kay gigutom ra ba ko? Ay gini mo ito. Sir, madumduman to ko nila ani punuan as mangga. Nagkinusara ko, ari ko makanta-kanta sa ko ang adlaw na tawhan. Nag-ilis ng edad. Nag-ilis ng edad. Nag-ilis ng edad. Akong kogalingon nag-ilis ng edad. I wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday ni Amikay Mamerde. Right. Happy birthday, bay. Happy birthday, bay. Happy birthday. Birthday magin mo ron. Ah, hindi nga rin hindi bay kay. Itinog ko na sa niya. Gutom na ko siya. Eh, bay, nilayas gini ko sa balay, bay. Kay wag ko yung may handa, bay. Tinuyan ako, bay, mao nga kinusara ko ning manggaha. Wala gi mga amigo na ko may gani kay ning tunga mo bisin tinuod, bay. Pagka nga nga amigo ta, bay, wat ko yung may makaon sa mga. Wala gyud mo tanan. Mao na kinusara ko dagol sista kanta ko. Niabot man sad mo. Dako gyud ako ng kalipay. Pagka nga nga inyo kong gi sa ulob sa kong birthday nga tawhan uban sa ko ang natawhan nga pagka tao. Nya, kita mo sa bay. Pasensya ni kay mo na ko, bay, kay nilayas ko sa balay kay tanawa pa ngadto mo gikan no. Dito mi. Oh, Wala ka. Wala lagi ko kay wa may aso, wa yung may sa may pulong agon, way bugas, sa akong lutoon, way sudan. Mo na ako, dahil ko diri punuan sa mangga, pero nit kamo pa yung duha dito nga. May gani Sa kay amin, bay, noon. nga gutom na kayo. Nya birthday ron nimo. Am maglipay-lipay lang kita kay unsa man ako. Salamat ko ninyo nga niya mo, inyo kong gilipay sa akong birthday nga tawhan niya. Ikaw ni makay ika atag Nya, ni. Sundan ka bay. Kaya ha, guwang na kay ko. Nag-ilis na kong gidada ni kalibutana. Wa pa gyud ko'y asawa. Way uyab kay way musugotan mo kong itsura. Uyab ka nimo bay. Ay, si. Ay, sa kilak bay kay maguol sa kong tanaw sa mga naong hilak ka. Ako gani bay, gusto kita ko malipay kay birthday ron nimo. Ako magulanon ko gibiyaan ko sa akong asawa. Ha? May kaginaminyo ka. Kaya ako wala man. Ang akong kauban lagi kanang lagi kong bugtong yung anak yun. Man magani ka kay lagi kay bugtong anak. Bay, nari kay bugtong anak bay. Naa. Eh, isa lang nato na si Abay pagtutong para nga maminyo na pula siya para nga mausan na yung kapobre bay. Bay, mahangyo na sa kuno mo bay kay dihan ako ikaw gud unsa imong hatag ni sa kuha. Tutong na imong anak bay. Okay ra ka bay nga ako tong hatag nimo. Okay, kay ko na ba yun? Salamat kay amigo kay ta. Kay malipay jud ko to bay, kinatagbo ko tong buhi bay, kanay ko babuhi ang tubay. Jabo baby. Katuwa mo kita maghilak ni mo bay. Bay. Natagbo ko tong padagko sa iyang bukog bay, pero ikaw niya lay padakod sa siyang bangag. Salamat Hilag bay, hilag bay. Ginawa to lumiya sa di mo daw. No, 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 no. Dawat lagi to nimo lagi kay gwapo kay ka murag buhok kag Amerikano. Salamat baby, hilag. Hindi na ko magdugay bay kamo na sa pagkuan bay. Akong ato akong ay regalo nimo akong anak kay kung ikaw may magpadakos bangag ato. Oh, sige pa, salamat kay bay. Ya, ako bay, ako bay mo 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 libang sa kukulit ha. Wala to ni dungan ano to. Oh, sige, bay, May mo may mo video niyo bay. Oh, sige ba, salamat kay bay. Madawat mo ka to iyang anak no nga. Gwapa ra ba kuno te ang anak. Muuwang sa ko ani bay. Ug di pa ka nga nga birthday nako, dili lang kita kung dawat niya. Saon man niya birthday iyang sa ihatag. Talikod lang ko gamay kay moabot niya to. Asa de ka to si Papa ay sayong kay wagtang sa gabi. Nak, dira ko. Dili pagagikan ka. Dito ko sa akong amigo lagi si Tutong. Kay, Birthday ron niya. ah, birthday niya naman nakataon. Huwag ka nag-greenhouse house lagi. Palagi kay sa mo sulubong kay siya dito nga kung kay wa siya mahikay lay ko niya. Mo ko problema. Kasi ako eh, wala mo ang kanuna ko nga ikaw may ko regalo niya. E regalo ko nimo sa imong amigo. Oh. Nya, kanay imong amigo gwapo na. Butan kay na oy, Mo ba? Nya, kuha na siya, kwartahan. gwapo. Mo ba pa nya? Sure ka na makabuhi na sa nako. Aw, simpre, mo din magpadako si mabangag. Ha? Mo ba pa? Sige, Oh. tara, tara. Unik ha. Ano ni? Sa di ko kanang Dalawa. ayaw na, ayaw na siguro. Ay, butang dayon pa. Uy, kay mura mag gwapo kay pa Amerikano kay buhok ko mauwaw ta nga. Ako po jud ang imong ihatag bay pa. Lain na lang babae atong ihatag na niya pa kay naam ko amiga didto. Mo na nga sabta na siguro kay abin mo unsa. Wa jud ka pa kaon mo. Kuan kay itong wa ko trabaho mo na nga. Ako lang ang irigalo sa akong amigo. Mo na kuan. Unsa na ka pa napul-an na day kag buhi nako pa. Para nga duha sa nimo buhi mo. Bay, ayaw lang tan bay uy kay Tawa ko. tigwa mauwaw ko sa imong anak bay. Lami lagi kay di siya kamot bay. Buhaan. Ha, gwapo kay jud ba? Mm. Nya mao man kani imong kato imong gipasabot nga kanang dayutaan, nya buutan mao Oh. kani. Ha? Karon lang pakita ron kay kuan iyang birthday ron. Muna nga wa magisi ka kuan niya. Muna nga Imo lang ko regalo niya. regalo talaga Kay niya. tungod kay napul-an na kag buhi nako. Bay, di kay ko mauwaw nimong anak bay nga pati ni siyang lumuyag kamot bay. Ikuan ko no hinahinay ko nung pakilig ko nung imong palanaw ko sa akong anak. Ayaw ayaw lang sa Makadawat siguro ka na pa, siya nako bay si kong kagwapo. Ayaw lang sa Kadawat siguro ka pa oy kay mauwaw ko pa murag gwapo magkaayo oy. Salamat nang kaya gibay ako na ni siya paanakan sa kanang gwapa sa pareha niya. Ah, sige babe, kilig. Nyaw.